Kaya nga itong paghisgutan karon ang mahitungod sa kana bang pag bato na to og mga larawan o piribulto, mga statua sa mga santos. Ang usa sa katuyuan nato ana mao ang tuboy o pagpasilungog sa mga santos. O pila po diha ang paila nga ang mga santos ehemplo o kanabang sulundon o example na hinumdum ko sa giasoy ni San Pablo sa unang Korinto 11:1 nga matud pa niya, himua pud ko nga inyong panig-ingnan sama nga akong gihimong panig-ingnan ang atong Ginoong Hesukristo. Kana tin-aw kayong gatug-an nga ang mga santos diay sama ni Apostol Pablo example. Dili diay tinuod nga kung si Kristo ang bugtong tigpataliwala, bugtong manluluwas, dili diay insakto nang giingon nila nga siya lang ang makahimo anang tuboy ba, no? Sa iyang kanabang kaugalingon nga usa siya ka ehemplo, no? Kay ang mga santos sama ni Pablo ehemplo man pud. Hinon, ang pagkabugtong ehemplo tigpatiliwala ni Kristo referido man na sa iyang pagpanubos nga ang katawhan nga naglunang sa sala masalbar, maluwas, pinagi sa iyang kamatayon. Kana nga pagpataliwala ang pasabot sa unang Timoteo 2:5 nga usara ang tigpataliwala o one mediator. Pero wala na magnigar o wala na siya magsulti nga ang mga santos sama sa mga apostol wala na mag-ingon nga dili sila makapataliwala sa lain nga paagi. Now, si San Pablo tigpataliwala, example, nag-ingon gali siya sa kung yang sulat sa taga Pilipos nga na timta lang na to ang sitas nga siya naglaban sa mayong balita. Dayon sa 1 Korinto 11:1 nga bag-o rang gikutlo na to nga niingon siya nga himua pud ko nga inyong ehemplo o example. Maingon nga akong gihimong example ang atong Ginoong Hesukristo. Ang mga apostol magkapataliwala sila diha sa pagsangyaw, di ba? Nga ang uban na kat-on sa pulong sa Dios pinagi sa ilang pagsangyaw. So nakapatunga sila. Kaya dili man gyud direktamente nga si Kristo na ang nagsangyaw para sa ubang mga tao kay labi na karon si Kristo tuwa na sa langit iyang personal presence. So sa unsa mang paagi nga nakakat-on og pulong sa Dios ang ubang mga tao sa atong panahon karon. So pinaagi na sa kung kinsa man ang mga mensahero karon. So even gani mga mensahero kita pwede po ta ilhon nga o pagailhon nga tigpataliwala kay nakapataliwala man ta sa kaluwasan sa uban. Dili no pinagi sa atong kamatayon kay kang Kristo ra mong kamatayon mao gyud makaluwas na to, no? But pasabot nga nakapataliwala lang ta diya sa ubang mga butang sama nang magsangyaw. Ug kanang iampo nato ang atong isig katawo nga gidungog sa Dios o nakapatunga, nakapataliwala ta diha. Ang mga santos ingon na usab makapataliwala sila sa pagampo, no, nga ang ilang pagampo mahimong dunggon sa Dios o sa ilang pagpangayo og pabor para sa kaayuhan sa uban. O kanang mga dili katulig og gani mga born again himuon usab nilang tigpataliwala ang ilang pastor diha sa pag-pray over nga ilang hangion ilang pastor nga mo ampo para nila o mo pray over. So even mga pastor sa mga born again nagpataliwala sa. So
So ang sayop nga impression sa mga dili Katoliko nga ang pag-ingon nato nga ang mga santos tigpataliwala sabto na nga giilugan si Kristo sa iyang pinaka sahi nga bugtong tigpataliwala mao ang pagpanubos sa katawhan natong katawhan dili na mao kay ang simbahang Katoliko wala man magtudlo nga tigpataliwala ang mga santos pinagi sa ilang kamatayon. No, hindi. No? Nagkapataliwala lang ang mga santos sa buhi pa sila pinagis pagsangyo nga ang uban nakatuon sa pulong sa Dios pinagi nila o kung tuwa na sila sa langit, no? Magkapataliwala lang gihapon sila pinagi sa pagtabang nato diri nga mahatod ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios. Kana gipasabot gali na sa Revelation chapter 5 verse 8, no? Nga gihulagway diha nga 24 elders nagdala og insenso ilang gitugyan ngadto sa nating karnero o kordero nga ambot pasabot si Jesus Christ. So ang kanagong insenso nagsimbolo na sa mga pag-ampo sa katawhan sa Dios nga ambot pasabot nga ang 24 elders nga kung bot sabto nato mga santos na tuwa na perfected na dito sa langit, no? Oh, na perfected na dito sa langit. Okay, gipasabot ko na sa Hebreanon 12:23 o 22 nga sila ang mga perfected saints, perfected spirits nga tuwa na sa heaven. So mo na ang 24 elders dito sa langit nga ang ilang buhat dito nga nitabang sila og hatod sa ato mga pag-ampo ngadto ni Kristo kanang nating karnerong gipasabot diha. So nagpataliwala gyapon ng mga santos dito sa langit pinagis pagtabang nila nga mahatod ang atong pag-ampo ang mga pag-ampo nato kini sa kalibutan nga mahatod ngadto ni Kristo. Yung singon na unya pod kana ganing pagbato natog mga monumento larawan sa mga santos no diri sa yuta karon nagtimaan na nga ato gyung gitagaag bili ang giingon ni San Pablo nga himuha pug ko ninyong panig-ingnan ingon nga akong gihimong panig-ingnan si Kristo. So kanang example ipakita man gyud ng kanang mga buhat nga maayo, di ba? Example. Niya si Jose Rizal gani, no? Kay wala naman siya. Ang iya lang monumento atong ibutang sa plaza kay example man siya. So nahimo lang instrumento, nahimo lang simbolo ang iyang monumento o rebulto nga makahinumdum ta sa iyang mga maayong example sa buhi pa siya. Iyon na pod kitang mga Katoliko nga nagbutang tag mga larawan sa mga santos kay sila mga example man nga dapat sundon nato. Pero wala nato himo ang mga Dios na. Sad to say nga pasangin lang ta nga kana kuno mga larawan nato gihimo kuno nato ng Dios which is supak na sa Biblia, no? Mao yun man ta no sa context gyud anang sugo sa Dios nga nagdili siya mga rebulto kanang ang iyang pasabot nga kung ibato nimo nga laing Dios ba himuon nimong Dios wala mo supak ang simbahang Katoliko nga idolatry na sala na kanang mga butang bisan pag galig dili butang bisan pag dili larawan bisan pag ako o tao himuon ko nimong Dios unya di ko tinuod Dios mahimo pugong Dios nimo, di ba? So kanang mga larawan gipasabot diyang gidili sa sugo sa Dios kadto nang idolos kan abang gikumpetensya sa Dios sa to mo na mga Dios. Pero wala iapil ng mga larawan nga gihimo lang representation, simbolo, pagpahinumdom, pagpasidungog sa angay pasidunggan sama ng monumento ni Rizal nga atong butang kay example man siya, no? Example man siya. So mao na. Dayon katong mahitungod sa pagluhod, mahitungod sa pagyukbo, dili po na timaan sa pagpakadiyos kay na may pagluhod nga sabto lang nga pagtakod. Dili man na idolatry, no? Kaya ni si
Elijah o giludhan. Isip pagtahod kaniya. So mo nay prueba gali nga dili tanang pagluhod sabton nga idolatry o pagpakadiyos kay naay luhod nga pagtahod lang. Na gani luhod nga pagpakiluoy ang bata nga gamay pa nga wa niya tuyo nga nasangkilan niya ang figurine sa ilang balay decoration. Yang mga ginikanan wala atong higayon na kay tuwas trabaho. Dahil ng bata, medyo naana siya siguro ibuot kay makauna-una naman siya nga hala si nanay o tatay masuko gito kay nabuak na ko ang figurine ang decoration sa among sala. Iniguli ato bunalan jud ko kay nabuak na ko ang figurine. Unsay gibuhat sa bata pag abot sa iyang nanay o tatay nagluhod-luhod siya sa pagpakiluoy. Nga unta dili siya bunalan kay ni rason siya nga wa mapud niya tuyo. Ang pagluhod sa bata sa iyang ginikanan, luhod kadto sa pagpakiluoy without thinking, wala magunahon ang bata nga gihimo na niyang Dios iyang nanay ug tatay sa dihang iyang giludhan. So ingon na nausab kami mga Katoliko kung nagluhod-luhod mi atubangan sa larawan sa mga santos, wala man na namo ipasabot nga gi-Dios na namo ang ilang larawan. Amo lang nang gitahod. Okay. Kung buhi pa unta sila, so sila gyud mismo buhi atong giludhan sa pagtahod. Nya moingon mo nga si Cornelio gani gibadlong ni Pedro sa dihang giludhan o gisimba siya ni iyang gisimba si Pedro. Ato naman ning balik-balik pag-discuss nga niadtong higayon na ang background anang Book of Acts kinahanglan na sa buhat jis mabasa nato. Kanang Book of Acts god libro sa mga buhat. Naamugay mga tao diha nga nalimot lang ko sa verse na mga tao diha nga gauna-una nga ang mga apostoles kuno daw mga Diyos nga nanao gikan sa langit. Kay ang mga apostoles god gahimo mag mga milagro, no? Ang Diyos ka milagro pinaagi nila. So naay mga tao gauna-una nga mga Diyos man siguro ni mga apostoles. Nga nanao gikan sa langit. Nasayop sila na, no? So mao na possible nga gihuna-huna ni Pedro sa dihang si Cornelio mi yukbo niya o mi simba niya. So naa sa una-una ni Pedro nga probably si Cornelio atong higayuna naghuna-huna nga probably no usa sa mga kanang mga dili layo nga interpretation nga kay niadtong higayuna si Cornelio wala pa man siya tudloi sa tibuok kabaruganan Kristiyano kay ang iyang nahibaw-an kadto pamangkaraan. So wa pa siya matudloi sa tibuok Christian faith, no? Pero maayo buutan to si Cornelio pero questionable sa huna-huna ni Pedro ang iyang gibuhat nga pagsimba o pagyukbo niya ni Pedro. So nagtuo si Pedro atong higayuna nga pagpakadiyos ang gibuhat ni Cornelio adto niya mao nang gibadlong niya si Cornelio sa dihang miluhod o misimba kaniya. No. Kay bisag ako naman kung simbahon ko ingon nga Dios di mo na mao idolatry na. No? Pero naay bersikulo sa Biblia sa New Testament gihapon nga naay pagyukbo nga wala gidili kay gisabot nga pagtahod lang, no? Asa man na mabasa sa buhat 16:29 ug 30 si Pablo og Silas giyukbuan, giludhan, no? Wala badlungan ni Cornelio og Silas kadtong miyukbo nilang duha kay wa man sila magunahuna, wa man sila magtuo nga kadtong niyukbo nilang duha gihimo na silang Dios. So probably wala ang option nga interpretation nga wala man badlungan ni Pablo og Silas kadtong miluhod nila. So probably ilang gisabot nga pagtahod lang ang bot pasabot atong miluhod nilang duha. Mao nang wa nila gibadlong. Naalay sita sa Book of Revelation nga gigamit sa mga dili Katoliko nga sorry. Kung sila nga ang anghel gani may bibadlong kang Juan sa diyang may yukbo si Juan sa maong anghel. Now, duha ka anggulo ng diha sa Book of Revelation. Now, dili ang unang anggulo diha nga posibleng nasayop si Juan, no? Siguro
ang kadtong pagyukbo niya sa anghel, nagkuratan siguro siya kay hayag, then nagtuo siya nga murag Diyos to. Then ang iyang yukbo sa anghel pagpaka Diyos, sumo nang gibadlong siya sa anghel kay dili man Diyos ang anghel. Oh? So naapoy laing anggulo nga ang gibuhat sa anghel, kung nasayod siya nga pananglit kadtong gibuhat ni Juan pagtahod lang sa anghel. Now kung mao patoy gi huna-huna sa anghel nga pagtahod lang ang gibuhat ni Juan, so dili daotan ang gibuhat ni Juan kay tahod raman tong iyang pagyukbo sa anghel, no? Siguro ang anghel niya atong higayonan nagpaubos lang, no? Nga dili nato sabton nga sayop ang gibuhat ni Juan sa diyang mitahod siya sa anghel. Ato lang siguraduhon kung ang gipasabot ni Juan sa iyang pagyukbo sa anghel pagpaka Dios, sayop si Juan atong higayuna, no? Pero kung ang pagyukbo ni Juan pagtahod lang sa anghel, wala masayop si Juan, no? Oh. So pwede sad nga bisag wala masayop si Juan pero gibadlong siya sa anghel kay nagpaubos siya. Kana manggong magpaubos ta, naay mga higayon nga bisan dili daotan ang gibuhat sa atong isig ka tawo pero ato siyang gipugnan because of humility. Mohatag ko ninyong example. Ako dunay instances na ipipila ka pare nga mo amin ko kana ba mutahod ko pinagi sa pag-amin. Okay, di mo na daotan kay pagtahod ra mo na dili mo na pagpaka Dios. Pero na ipipila ka pare, no, sama ni hinumdum ko ni Father Dagpin, no, Leonilo Dagpin. Sa dihang nagkita mi dito sa San Pedro Chapel sa Miputak. Sa dihang ni manupo nako pagtahod niya kay pare gud siya. Wala siya iyang gipugnan iyang kamot, wala ko niya gipaamin. Sign of humility, no? So kadto sa dihang gibadlong ko, mura ra ko gibadlong kay wa gud mosugot si Father sa dihang moamin ko. No? Now dili sabton nga kung gibadlong ko sa pare nga iyang kung gibawalan sa pag-amin niya, dili sabton nga nasayop ko kay pagtahod ra man akong pasabot. Niya dili po nato sabton nga nasayop pod ang pare kay tahod ra gud, no? Oh. Now for humility purpose, for humility reason, dili po daotan ang gibuhat sa pare. Diba? Nagoy ako na himo manggali po na nako, no? Nga dunay toy nag-share nako, sign of respect, pero ingin ko ay lang pag-share, brother lang. Oh. Now, dili sabton nga kumo gibadlong nako siya, paundang nako siya og share diri nako nga sayop yang gibuhat, dili to sayop kay tahod ra man tong yang pag-share nako. Now, ang ako pong pag ingon nga brother lang, ayo lang nang share kay medyo mawaw ta. Okay. For humility purpose, dili po dautan kung maingon ko brother lang itawag, no? So depende ra gud na, no? So bisan pa, no, sa duha ka anggulo dili gyud mahitabong walay pagyukbo nga pagtahod. So mao ra na atong sa kaso sa anghel sa diyang gibadlong niya si Juan. So double angle na dili to sabton nga wala gyud pagyukbo alang sa mga balaan sama sa anghel. So di alang sa ta, no? Kay testing ni test broadcast ni kay bago ang atong setting sa microphone og ato ning gihimo kay kana bang atong tan-awon kung okay na ba ning setup kay mao na ni atong gamiton sa mga future, maabot pa nga mga pagparehag nato sa pagtabang sa atong simbahan nga masabtan ang mga teaching, mga pagtulunan sa atong simbahan. Okay, may God bless us all hangtod sa sunod higayon. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.